Good morning mga kabutyok no. So maghatag lang tag update no katong ato ang usa ka lubi diri nga infected siya sa bad rat no. So as you can see, prone na gyud siya sa recovery stage na gyud no. Pero ang iyang stem ani murag pabaliko sa siya before mosaka sa babaw no. So atong gihimuan ni ato ra gyud siyang gipa-open ang katong infected area sa environment, ipa-expose na to siya. So kaluoy sa Dios mao na ni siyang situation no. So ana ra gyud no mga kabutyok no, dili gyud ta mawadan sa paglaom kung naay masakit or naay madamage sa ato ang mga tanom. Ang importante diha nga natay gihimo kung maayo atong gihimo o dili, ang importante nga natay gibuhat para mapaayo ang dagan sa atong umano. Kung natay gihimo nga maayo unya, successful ang atong eksperimento diri sa pwede po nato siya i-replicate para ang uban pong mga mag-uuma makaangkon po sila knowledge unsaon nila pag-handle sa ingon nga sakit sa lubi. Moro to makabutyok og bye bye.